everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Kagulkul sa Rihas. Hindi na kumato ng inyong mga binuhatan. Masa ato pa balibaran ko nimo? Pitag nga no. Klaro ato ha. Nibaw ka ba ko? Nga ang tanang tao nga mobalibad sa akong gusto, akong kaway. Yamat! Nga! Binugsak! Ati kang saka. Hindi ko nitangko ang duha mo kakamot. Sige! Kay balion ko rin buktong gulayat. Ayaw! Ay mo giat mga brad! Nakadungog mo sa inyong agaon. Ha? Aray ko, buhii ang duha ko kakamot. Sakit kayo! Gisok magkani mo. May gani ikabantan ko. Ati ka duha ko! Buhiin ako! Salamat kang hinanawan ko sini. Sigurado ka? Tingali ba yung buhian, tika birahan. Di lagi! Ating itong ako. Ating na to, di ba mga brad? Bigyan mo to! Buhian, tika. Oops! Atik naman sining ako ba? Okay na ha? Atik kayo mo ta. Sakit ka na. Kamao ka. Saman, nag-eskwela kag karate no? Alabaw pa ni si Quilla eh. Ha? Permi kong kita karate sa lida ng manindag dibidis na prisdan. Uswa! Adong, karambayan ako dong. Ay gupo-upo na, okay labot. Ay, ang piksa niyo na ba? Sama, gubat kay fiksyan ka. Paano naka-order be? Tara ako, Bruce Lee. Ay, abag sa gina. Ambi! Bruce Lee. What's Yawan ko na. Ah, lihat! Hupo ka! Ari na ko eh! Uy! Sige, bay! Usman! Kinigaw! Okay, Brad! Brad, tulayan! Okay sa inyong mata? Nay, okay. Okay? Paro mo kumili! Kano nga man ninyo balay na yun? Ingon magod ka nga atik na ito nga imo. Ate! Sukmago, tinong sakit kaya kumukton! Gaway na, may klaro. Gaway niyo may laro. Gikan ka ron! Atraso na may ako. Timanin na ninyo, ha? Atraso na may. Kitaan ko lang tumbuan ko. Pikan ko dito siya. Lubagon ko niyang liog sa mainim mo! Ako na liog, Brad! Limo nini! Basta mauni ako buhato niya! Asan? Oh! Ha? Saan kaya? Hala! Pungko mo kaya? Hala ka diha! Uy! Oh, malingki! Kumigo ay agi. O si Rani! Rani, gwapo! Gwapong tao, ay sumol, ay parat! Ta! Hoy, ikaw ba? Lagas mo tora. Arko! Arko ni Noah! Ah, saman. Wa maliki kay Buno! Tural. Ikaw wa? Oh, ikaw wa, wag ikaw masunod dahil pagdagan ako ha, nabalakag kay kunimo. Kahiun ko kus ka balakag, God. Dagan maga. Maldito kita sa gulayat, ay! Kalit na tupadok magbisang wa kaysa! Ay, atik ka nang yaw eh. Nagunsa man mo? Nagsulti lang gud. Di ay! Iya man ko kung gisuwayag danis yung grupo. Ah, Gusto niyang wapil ko nila. hala ko diha! Unya! Wako pa daw. Bitag nga no. Nga naman! Bago ko silang laro. Di na ko matuon. Maog yun, delikado kinailang buhat. Uy! Ay lang grupo. Lado kayong laro nila. Mga akyat bahay na. Maog yun! Kanang tulis jeep ug taxi. Sila na. Oh! Oh! Ilagi pa ng duwa, klaro kaayo! Dispatchers taxi ug jeep. Kana. Nga mawagi bang jeep. Basta di mo atag. Di mo atag 5. Bunalan sa tubo. Nga, 2x2. Bunalan lang yung ng jeep di pasiruan. Awayon pa driver kang Ang doktor. kaliso na mo ay bunalan. Luoy kaayo! Salig mo ko na matawa na. Doon ay migunit nilang tinugyanas balaod. Damo na, mananggara kayo. Mga adik na matawa na. Apay bisyo nila sa mga babaeng bayaran. Maog yun! Usahay, ila pang binuangan. Maog yun! Di kita mag-away no kasi kung sunod ni mo. Oo, di kita Maog yun! tawin. Maog yun!
Sakay lang yun. Anong di kita mag-away? Hindi kita mag-away ini. Maugyod, maugyod. Wa pa kumusulti, oy. Wa pa kumusulti. Sa mga Oh, yun. maor may tubag na ako. Oo, Ay, so ito ba nagsulti. ha? Ay, sulti ko. Binuang na mo. Basta kay kana silang grupo ha. Daghan na silang binuang. Maugyod. O na nga, angay lang nga likayan sila. O, tubag! Maugyod! Gordon, agaw. Bangag sa ilong. Kumusta si Rapio? Sa gihapon, agawon, why problema sa akong biyahe. Sa akong agaw. Maayo kay ang biyahe, why abiriya. Og nahatod na namo ang mga butang sa mga dapit nga bagsakanan nila. Ang koleksyon. Sipa kaayo. Perming abunda sa order. Naglibugan ko. Nga naman, Matod nila, krisis ko nurong tuig ka. Pero unsa bang mas bidaghan man hinuon ang order nila? Ug dili kay ka na lang. Ang mga bukirang dapit ron ug mga probinsya, dili parupi sa syudad. Uy, mas daghang adik na karon sa bukirang dapit ug sa probinsya. bangag sa ilong! Husto ba nga kung nadungog si Rapio? Mas midaghang adik sa bukirang dapit o probinsya? O, warde na gaon. Uy, Timayhan ni ana, no? Mao ni, kung kanianto, ginagmay lang ang order dito, usa mo palta pa og pila ka buwan. Usa na nila. Pero karon, puwerte na kusuga. Mura naging syudad. Usahay lupigon pag syudad sa kadaghan silang order sa butang. good. Pero, di gyud bintahan ang atong city jail, Warden. Sobra nakaladlad sa butang. Mura bang namaligya ginamos. Mura lang nagtindag asin o kakamay. Bangag sa ilong. Kana tuod kay way mo dakop nila din Kay dinakpa na silang daan. ang man, papreso nilang ni naman espresuhan. Ni naman yung magtingkagol. Gusto ka! Kunan pa. Ambot na daon. Kung unsa itawag ko ini, promotion ba ni o demote ko? Nga naman, Sukan magud mapatay katong opisyal sa pulis o sa kabatan o minor de edad nga babae. Katong pulis nga, mo'y gisangunan sa grupo sa sindikato sa pag-apod-apod ining mga ginadiling druga sa nagkalain-laing dapit. Dinhi sa Atsugbo, pinaagis pagsakay sa trailer nga gikargahan sa mga container van nga Shabu laboratory di ay. Ako naman ko'y gipulis sa iyang buhat. promotion ka na si Rapio. Dili demosyon. May uminto ng ranggo ni mo. Maulagi. Pero dili isip jail guard kay hain man akong buhat. Shabu lab guard man na. Bangag ka sa ilong si Rapio. Siya Ibuhat bulabgag. ko na kay ako'y gisangunan sa sindikato. Sukan nga namatay kitong opisyal sa pulis nga gigilitan ang liog sa buak nga botilya. Kadiling midagas panahon agawon. Di amoy, pila katuig nang nakalabay, ug sa gihapon, ni agyapon ta sa city jail. Ako paghihapon ang imong right hand. Og ako paghihapon ang giilang Dios dinhi sa city jail. Why na usab agawon? Wagid. Daghan ang jail officer si Rapio. Sama nimo. Kung kaniadto nangabang kalagkapuy-an sa iyong pamilya, pero karon may kaugalingon ka ng panimay. Tres andanas pa. Doon na naman gani ko'y papuyog apartment nga kabit agawon. Ka-afford naman. Afford Klaruha. na. Kung kaniadto, silver lang ang nasa imong bukton, hangtod nga nahimong bulawan, pero karon white gold na. Namungingi pag imong lawas, mura ka nag-Christmas tree. Agwantahon ko na lang ni agawon. Na baya. O saon, apiki man. Ike. Kaniadto, matod mo ang imong anak, tuwa magtungha sa government school. Karon, private school na, o tuwagin sa mga mahalon o inilang universidad. Pero ikaw agawon, maistorya ta maginino. Kini ba? Mas milambo ka gyud. Milambo ka. Wa ka na makontinto sa mga mansyon nga bay. Aduna ka pa'y duha ka rest house. Ang usa to as bukirang dapit. Mountain View.
kita kayong syudad. Ang usa, na-adapt din sa baybayon. Kitang dagat. Hapit na mahuman Ayan, ay akong no? ipatukod nga apartment. Alang sa unsa man ang apartment, agaon? Dugang negosyo si Rapyo. Nahibaw ka na, dugang kita. Oh, negosyante ka ginugutok, agaon da. Agaon, Ngano? ubay-ubay ka naman ginug sakyanan. Doon na ka ganipul ang gamiton. Iatag taon ako. Ining pobre mong right hand. Ngano man? Ang akong binuhi nga kabit nga tuwa sa gipapuyo na ko sa apartment ba. Nangayo wheels. Bangag sa ilong! Gihimo ka lang gatasan na, biyain na! Usi kayo agaw, uy. Guwapa na. Batanon pa kayo. Estudyante sa universidad. Mimis kayo. Puti kayo mo naggibabad sa sabon. Mura sinining. Ay. Ikaw, uy. Ay. Nalimot ka! Mura gabas na ng kamot mo eh. Dili ba gainan talmaga? Nga ayaw ko pinumdumi sa animal nga nining. Tungod kay siya hinungdan! Ganong nahisama ko pirata! One eye! Aw, di ay no. Ligas dila ko da. Kisabay ko hinga no. Dinis ka no. Ay, pasensya na Marlin, pasensya na. Agaon, pasensya na taon. Bangag sa ilong! Mga bata, kawas na! Kawas mo! Ana, oras mo, hapon na. Oha, dali na mo mga kids, dali na mo. Kamauli ata kay tinggawas sa mga okoy basta hapon na. Labaw na magabhian ta din ni, manggawas sa mga ongos kawit. Saan? Oha. Mura siyang bata na. Batang mong yan na. Ah, Usman, lingaw mo. Lingaw kayo. Mura may ukoy ang usa. Oy, wag ni masagol ninyo. Ay, bata eh. Tingin ka uban di ay. Upan tali. Na ito mag si Kaligo, na ito. Daan itong. Ingaw kay Marcos sa mga Ah. tiguan ka, mga senior citizen. Lingaw mo. Oh, pero tunog nga kay kintog nga naman good. Gipanuhot ka gani yung sinya. Gipanuhot ka Ay! kay nagsige pa magpangutot. Lolo Tirio, ay! Siya sa din, sige magpamusil dira! Uy, ito na sa day! Uy, timing taon na! Hindi silbato sa kyanan! Ngamuagi! Ang dili halata ba? Sniper eh. Sniper! Ngigo kayo. Sniper! Ah, abi ninyo. Sutihan tala mo. Lipay kay ko. Oh. Kay, kung lipay mo, labob ko na lipay. Ay tagsal ka may tabo nga, kita yung tanan. Nag-uban yun, anong magsadya. Ako na ginahinggangan sa langit, ako na ipanginaot nga, masubli pa rin ingon ini. Nga malipayon tang tanan. Bitaw! O, kung ano ko'y laing kiyangyo ninyo. Ilabi na ninyo mga bata. Ah, minaw mo na ko. Kinahanglan yung magbinuotan mo. Alabi ka na, Mira. Tripon. Ri. Vanessa. Ricky. Oji. Landay. Eric. Jennifer. Basta ka mo sa B1 ug Bito. Binten. Ikaw, na, yun na. Ikaw, Superman, Spiderman, Batman. Kamu sa 22, 38, 45, shotgun, Armalite. Paminaw mo tanan, kamu tanan, katungo na kong mga mga bata. Basta di kamong tanan. Moro ginay akong gipangayo ninyo. Pag binuotan mo, kamu Pluto. Binuotan mo. Kinahanglang patas mo. Daily man lupig. Ug labaw sa tanan. Ating kapatid ta. Kung unsay ako, inyo. Kung unsay inyo, atong tanan. Paminaw yun mo! Pobre man to ta. Pero pinagis pag tinabangay. Malabang na atong kagutom. Malabang na to ang krisis atong kinabuhi. Og labaw sa tanan. Pobre man to ta. Pero dili ta malimot sa pagsangpit sa bunguton. Ang tatay na tong tanan. Siya, nga tuwa sa langit. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.